RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Claire. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kasal nga wa madayon sa gikasabutang pizza tungod sa among organizer. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Han, dugay naman kita. Unsa ka kung magpakasal ta? Sige Han, total, naa naman sa tay tinigom. Sige, magkuha ta og organizer para sa atong kasal. Okay, so, gitake note na ako ang tanan ninyong gustong mahitabo sa inyong kasal, ma'am. How about sa food ninyo? Basi ganahan mong mo-avail sa among package. Ayaw lang ma'am. Naarami kuhaon nga laing catering services. Ay, okay, sige, ma'am. Hatagi lang niya mig information sa catering services nga imong gi-contact, ma'am, ha? Kay kami na lang mo'y mo coordinate nila para wa ni hassle ninyo, ma'am, ba? Mao ba? Mahimo ra di na, ma'am? Oh, yes, ma'am. Uy, pwede ka ayo, uy. And mangay lang sa day ko daan og down payment, ma'am, ha? Ma'am, magino'y balaod na mo, uy. Okay, way problema, ma'am. Akong ipasend sa akong bana. Palihog lang unya ko send sa imong information o kung asa na ko pwedeng isend ang kwarta. Sige, ma'am. I-chat na ako, ma'am. Salamat. Nakasend na kahan? Oo. Nakasend ako. Mana, nya, nasa resibo. Okay. Ako siya pa'y bawon. Wama ko'y nadawat, ma'am. Ha? Nag-send naman akong Paris, ma'am. Kadiyat ha. Akong isend ang resibo nimo ha. Ma'am, nasend na nako. Ay, sige lang, ma'am. Paabuton lang nato, ha? Basig nagkabuang ning system nila ba? Sige ma'am.
Han, nagkaduol naman ang pizza sa atong kasal. Ano sa man pa'y balita ang wedding coordinator? Wa pa man gyud han. Ang baboton lang nato. Ma'am, sorry. Pangita na lang yun og laing coordinator. Unsa? Nga naman. Sunod adlaw naman ang among kasal. Di na makaya sa mong team nga mag-prepare pa para sa inyong kasal, ma'am. Kaya ang tudron, wa pa mong gid ko na dawat nga down payment kay kaninyo. Unsa? Na problema gyud hinuon mi og samot kay kung kanus-a nga duol na ang among kasal, diha pa ni balibad ang coordinator. Kay lagi, wa kuno sila nadawat bisan og na-send na namo ang resibo. Unya, Binuang naman ang ila. Api kinakairon kung mangita pataglaing coordinator. unyahan ang sabi buhaton nato ani. Nagpa-schedule na ra ba pud ta sa simbahan? Hay. Unsa kay maayo kung dila sa nato dayonon ang atong kasal sa atong gustong pizza. I-postpone lang nato? Oo, ana na lang gyud han. Atong pahibaw ng taga-simbahan. Na, dili na ba na pwede kay naami naka-schedule sa laing mga adlaw? Sige lang, i-move lang namo sa laing adlaw kung kanus ami pwede makapaschedule og balik sa simbahan. Hain man di ay ang in charge din hi, sir. Doon na pa importante nga gilakaw. Ibili na lang inyong pangano niya, ako na lang yung pahibaw. Sige, salamat. Han, dili na gyud nako makontak ang wedding coordinator. Unsa man lang ang atong gidawn? Awa to i-post sa Facebook. Tanahaw na to, di ba sila manawag nato? Kung makita nilang gipost sila. Han, tanawa. Ni-post po sila sa ilang page. Ha? Sa may gibutang nila? Mga mangingilad kuno ta. Sa? Ha? Kita na hinoy mangingilad ron? Ngawa madayon ang atong kasal rong adlaw tungod nila? O, ang taga catering services ka ron, Han? Tubaga, unya ay loudspeaker para makadungog ko. Hello? Sir, kanihara din sa venue sa inyong resepsyon. Di man ang makontak ang organizer nga nagsabot mo. Nabang simbahan? Oh, ha? Oh, o di mo pahibaw ang wamadayon ang kasal, sir? Waman, sir. Na, yung bayaran, sir, kay niyami din eh. Unsa? Dako, ano ba yung problema, anihan, oy? Gireklamo ta sa taga-simbahan. Unsa? Nga naman kuno. Wa kuno sila mahibaw nga dili madayon ang kasal ron. Ug wa sila pahibaw atong lalaki nga atong kaistorya. Unsa?
Daghan gyud kaayo ang kakulian nga mao'y hinungdan nga wa madayon ang among kasal sa akong partner. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Gipangayuan mi sa organizer og down payment. Og human ni send ang akong partner, gisend sad namo og apil ang resibo. Pero mi-deny man gyud siya kay wa gyud kuno siya nadawat. Og ni back out sila 2 days before sa among kasal. Unsay pwede na mo ikaso sa organizer? Ikaduha pangutana. Nipasalig sila nga sila mo imo coordinate sa catering services nga among gikuha para wa kunoy hassle para namo. Pero kalit lang nga dili na makontak ang organizer og nakapwesto na ang catering services sa venue sa reception. Wa sila paibaw sa organizer nga wa madayon ang among kasal. Kinahanglan ba gyud nimo bayad og full ana nga sa mangkini sa organizer? Ikatulong pangutana. Nami gikaistorya sa simbahan nga dili madayon ang among kasal ang pitsaha. Nipasalig siya nga siya ray mapahibaw. Karon kay gireklamo mi sa taga-simbahan kay wa di ay sila masultihi. Kami ba maoy angeng manubag ana? Ikaw pa to katapusang pangutana. Dili na namo makontak ang organizer, mauamo na lang silang gipost. Pero nagpost pod sila nga mangingilad kuno mi. Gibutang nila ang among naong o ang among mga information. Unsay angay namo buhaton para maundang kining ilang pagpakauwaw namo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Claire. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga emotional na tong mga pangutana og mga problema bat ayaw og kabalaka ipadalang yun inyuhang mga suwat no. Regardless of unsa na kay amo gid nang tubagon paningkamutan na namo whether it's medical, it's personal, legal nga pangutana na ako og naapod ako ang partner sa kahanginan nga si Dr. Rene Obra andam nga mohatag og tabang tambag alang kaninyo busa ipadala ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. No? Klase-klase biya ng pamaagi, no? Sa unsaon nyo pagpadala ang inyuhang mga suwat ug mga suliran namo. Ang importante kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema kay lain-lain nga sitwasyon, lain-laing problema dili gyud na exactly the same ang amo ang mahatag nga tambag maski pa og pareho rag basihan sa balaod or kaning mga medical abstract kinahanglan man sa guna mahibaw-an pud ni Doc Obra para makahatag pud og mas klaro ug saktong tambag para mas makatabang gid ninyo no ug mas nindot ang inyong drama nga mapaminaw di kami sayop man di man mo inahitabo unya wa man ninyo giingnan unsaon man na di ba so please kumpleto ang mga detalye hinungdan sinugdanan and if you want no we will also appreciate it kung makibaw mig taga-asa mo kay para makibaw pud mig asa na dapitan naabot akong tingog sa kahanginan I know no daghang naminaw nato sa gawas sa nasod pinaagi sa ato ang YouTube channel. So, dako kay tag-reach, dako kay tag-abot. Pero it would be nice to know nga ato ang mga letter senders, taga-asa na ni dapit, laing-laing dapit. You know, we have letter senders from Kuwait, na ini-message na ko nga naadi siya sa Australia. No, makalipay kaayo paminawon, guys, nga makabasa ko sa inyong messages ba. So, keep those messages coming, please. I will appreciate it, be. Mamasa tag-messages today, be. Ato ang basahon ng kaning mga greetings sa ato ang letter sender. Hello to Jerson Mahilom and na Japanese man ni imong karakter. Kangsi, sorry but please ipadala ang imuhang suwat didto sa kini ang akong suliran official writers page ha. Si Rage Beyond, kumusta man mo dinhi og kang Attorney, pa-shout out po sana ako. Lagi po akong nakikinig sa imong programa. Kini ang akong suliran. Nakinig daw siya sa YouTube.
teacher siya. Salamat sa pagbigay ng time to read my message. Thank you kaayo from Cheryl Campo Redondo Requilme, no? Naminaw ni siya sa Matanao, Davao del Sur. Thank you kaayo, Miss Cheryl Campo Redondo Requilme. Avid fan ni. Sige rin, greet ko, no? Mayong adlaw din ha sa Pinas. Hello, ma'am. Mera Belia. Kumusta man mo din ha, ma'am? Hello. Thank you. Taga-asa man ka. Wa man ko kibawag asa ka, but thank you. No? Kinsa pa maning mga nagpadana tuog suwat. Namin nangutanag taga USJR Baco. Yes, I am from the University of San Jose Recoleto School of Law. Assistant din sa ko dinha and atong tinguha nga makatabang yun ta. Kani si Mel Loria, ma'am, please padala ang imuhang suwat suliran didto sa kini ang akong suliran official writers page. Nangutana ni siya kabahin sa iyahang birth certificate, but of course we hope that inyuhang ipadaunta dito, no? Also kang Rin Aiza Asis Bangkale, please padala dito ang inyuhang suwat suliran sa kiniyang akong suliran official writers page lang yun na to, guys. Okay? Now, kinsa pa maning ato ang mga letter sender aton tanawon. Yes, ang mga chats nato kang Annabel Kabukayan, hello also, and Anita Cortez. Greetings inyong tanan. Letter sender, of course, punto legal si Claire. Si Claire, di magpasulti kung asa yang address, of course, we will respect it. Kabahin sa iyahang kasal nga wa madayon sa gisabutan nilang date kay agoy ang organizer Aulark, why klaro, no? No? Chismes ang inyuhang unsa na organizer, no? Gingna na lang sila nga pangita na lain nga organizer kay duol na kuno kayo lang kasal diha pa ni balibad kay wa gyud silay nadawat bisan nagsend ra sila resibo, no? So binuang kaayo sa ilang plano i-postpone na lang. Nga na-schedule na ra ba ang mga adlaw unsaon kaha nila nga nag-post murag correct, murag true, no? Kawa na dayon ra ba gyud ang ilahang kasal ending. Una, nangayo kay ni mga organizers, no? Unsa may gamit aning mga organizer, right? Usa ta mo tubag ani mga pangutana. Kaning mga organizer sa kasal, these are supposed to be professional handlers of event. Mo nang organizer gitawag, duha gyud na dapat tawag nila, event organizer. They will be the one to help you, guide you, and assist you sa event ninyo, any event, dili ra kasal. Event organizer gani, any event, birthday, gender reveal, bunyag, no? And of course, kasal. Kay of course, sa kadaghan natong andamunon, kadaghan nato nga mga atimanon, naapatay pamilya, naapatay mga daghan huna-hunaon, an event organizer is really very helpful, especially kung naatay additional budget. Wa gid po na nag-ingon nga di ka pwede kaslon ug wa kay event organizer. Pwede na jud kag DIY, do it yourself, no? Hago siya, pero in the long run, wa po kay mahay, imo ra gid pong kaugalingon, no? Tag teamwork mo, or ikaw and your friends, ikaw gimuhang parinti, usahay lingaw man na. Sa una, di man gud na usong event organizer, karon naman lang na. But they will of course make it very lighter and easier for you, no? Nga hanay ang kasal kay ang mga suppliers, ang stage, ang cake, ang gown, ang program, ang MC, kana mga ingon ana ba nga di na ka ma-stress kay dapat dili ka ma-bridezilla inig kasal, no? Of course if you can afford it. So una niyang pangutana, gipangayuan ni sa organizer og down payment ug human ni send ang akong partner. Gisend sad na mo og apil ang resibo pero mo deny gyud sila kay wala gyud kuno sila'y nadawat ug ni back out sila 2 days before sa among kasal. Unsay namong pwede ikaso sa organizer? Well, if you have proof of down payment, then you can sue for fraud or estafa or plain damages nga ikolekta lang or kuhaon ninyo balik ang kwarta. Kay kung giilad mo, then
na kasong kriminal yun ni siya. But if you just want your money back with interest or damages sa panghitabo, then it can be an ordinary claim for sum of money with damages. Depende yun, no? Kay kung giilad mo or unsa. But ang ako manggong usual yun ani, kaning sa mga magkuha ganitag event organizer guys, apart from the down payment, you should have a contract. Kontrata yun ni siya, kay kasabutan man eh. Nga mo bayad ko nimo, unya ikaw mo andam og mo hanay, mo hapnig, mo asikaso, mo plano sa akong kasal or whatever event. So before ka mo down payment, please, no, sa mga naminaw na to and ay plano, you should get the proper details, personal details sa inyong event organizer, labi na kung wa mo kaila, even if they have been recommended by your friend. Kay lain-lain man og circumstances, unya urig naabtan na ka, nga gipit na nimong organizer, no, or nagka-problema na di ay siya sa iyahang negosyo na lisod na kaayo pagukod. So, ila-ilaha, dapat na ay kontrata, usa mo down payment, you should have the details, the contact number, no, ID pod sa imuhang ko ano ya ipanotaryo gyud na may nang black and white gyud ang kasabutan ug pasabta nga di ni basta-basta kay kaning bayad nako hoy hinaguan tiniguman pod in town ni nato di ba guys? Ikaduhang pangutana ni pasalig sila nga sila'y mauy mo coordinate sa catering service nga among gikuha para wala na kunoy hassle para namo mao ginagamit sa event organizer. Pero, kalit lang nga dili na makontak ang organizer og nakapwesto na ang catering service sa venue sa reception. Wala sila pahibaw as organizer nga wala madayon ang among kasal. Ilaha ko nung kasal, kinahanglan bagyod sila mubayad og full ana nga sala man na sa organizer. Well, inyo maning kasal, then I think you can pay it unya gukda ang organizer. Pero kung ang organizer mo ini kontrata ato nila, ang organizer mo dapat mo bayad. Pero para wala siguro hassle, siguro better nga bayaran lang tato ninyo, unya, appeal na sa danyos pagpaningil or claim ninyo, batok sa event organizer ninyong way klaro. Scammer di ay. Ikatulong pangutana, nami gikasturya sa simbahan nga dili madayon ang among kasal anang pitsaha. Nipasalig siya nga syaray mo pahibaw. Karon kay gireklamo mi sa taga-simbahan kay wa di ay sila masultihan. Sila ba day may angay manubag ana? Grabe ra pud kaayo nga inyo na lang gyung tug o sana giintrigo tanang detalye ba, you should also have the responsibility clear nga mo verify kung nabuhat na ba. You know, it's your wedding, it's your event. Just because naatay event organizer, just because naatay napamalihugan, dili na pasabot nga inyong buhian or mo asumo nga okay na to because that is a very important event. A wedding is that lifetime event good na. Dili na ni pasabot nga abi naanay mo masugo ay assume yung okay na. Mangunay sa gyud mo verify kung nabuhat ba, no? Kay para di magka-problema. Sige lang mugsalig, muni nahitabo ninyo. That is the consequence of what happened, no? Nga kanang complacent ra kay mo, kumpiyansa kay mo nga tanan, mauna ni. Ikaupat o katapusang pangutana, dili na namo makontak ang organizer. Maong amo na lang silang gipost. Pero nagpost sad sila nga mga mangingilad kunumi. Gibutang nila among mga naong ug among mga information unsay angay namong buhaton para maundang ning ilang pagpakauwaw namo. Inyo man sang giunang pakauwaw. You know, una sa tanan, Facebook is not an avenue or social media, whether it's Facebook, X, Instagram, or whatever, Reddit or what. It is never an avenue para manaot ta og tao or para mo expose ta og tao, no matter how criminal they may be, because that is still not allowed under the law. Cyber libel ang tawag ana, maski pag sila'y nakasa ninyo. Ayaw pud mo buhat og akto nga gidili sa balaod kay makasala pud mo. Okay? Now, karon gibawsan mo, of course, di pud to sakto ilahang gibuhat. You can file, but that is also at the risk nga kamo mismo mafailan pud mo kaso. No, but of course, mas grabe man sad sila gibuhat kay makafile kag cyber libel against them sa pagpost sa inyong pictures, pagpakauwaw nga tawgon mong scammer, plus ang ilahang estafa nga nidawat sila kwarta down payment unya wa dayon na ang inyong kasal, no? So take proper legal action. I think kinahanglan mo makistorya og abogado kabahin ini para magaydan og magiyahan mo on what to do regarding your claim sa katong inyuhang mga
unsa ni mga nabayran no ug ang mga damages ninyo no nga napakauwawan mo, nahasol mo kanay apil na natuog factor in. Okay? Mga suking tigpaminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.